DXDC Radyoman Report. Gipasalamat sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO sa Davao del Sur nga walay natala nga casualty sa pagbaha kagahapong adlaw September 21, 2023. Sa pagiginabi sa DXDC RMN Davao kang Bernardo Bravo, responder sa Davao del Sur PDRRMO, igibutyag nga sa report sa Santa Cruz Municipal DRRMO, natala ang baha sa barangay Pitugo, Patulangon, Langan ug uban pang kasikbit nga mga barangay din kini resulta sa kusog nga ulan ug tubig gikan sa bukid nga bahin. Sa post sa MDRRMC Kiblawan, misulod na sa mga kabalayan ang tubig baha, diin miabot na sa hawak sa tao ang level sa tubig. Sa post ni Jennifer Ampolokyo, makita ang halos wala nay dalang maagian tungod sa pagbaha nga nisartian sa lugar, hinungdan nga na stranded na usab ang mga motorista. Samtang sa video post ni Josel Macahilo, makita nga taas na ang level sa dagat dool sa ilang panimalay, rason nga may bakwit na usab ang iyang pamilya. Pahimangno sa PDRRMO personnel nga kinahanglan lamang nga mag-igmat o kung mahimo mo dayon sa mas luwas nga lugar panahon sa emerhensiya. Ang pamilya nila ang kanang nahimutangan siligro kung mudako ang tubig. Magano na lang sila, mag-preemptive evacuation na lang. Basta sila ang mga kaparintihan o silingan na kanang nasa mga elevated areas ba. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.